Toko, dubli ba ito? Lisdan ba? Pato ha? Toyo siguro na eh? Para bike ba no? Daog ng Merkulis. Sigurado ng ugma. Ay sigurado ng wikon. Kitagpam to sa? Sigurado na kung sa manaha. Liksik na lang may kubatihon nun. Ha? Ay. Okay. Hindi ko naman. Wah! Ada. Yes, sana. You can see you. Bayan. Oh. Gloves? Ha? At palit kag motor? Ha? Magpalit kag motor? Ha? Asa? Wala pa mo gamita? Ha? Di ba ang sa naggamit ang? Asawa? Lah, gwapo di ay. Pila pait nimo? Cash nimo? Ha? Cash? Yahay. Ah, una lang kon mo?